Ay, napalong man. Napalong na siya, guys. Kagabi, guys, gi-overtime man ako. Gibutangan ako sa floor mat. Gihapinan. Kani, kulangan dari sa tunga. Sa ubos, nabutangan po na ako. O, kaning color green. Og sa dito pod. Kanang naiplanggana o carton. Sa baba, wala lang. Kay diha ang sabutin. Gi-overtime man ako gabi, guys. Good morning, guys. Manakop ang ugas. Karon naligo ko sa'yo, guys. Kaya wala ko ligo kagahapon. Ligo tag sa'yo, bahalag tugnaw. Kaayo diri sa probinsya. Man ako kaling. So, inani ako ang dagoy. Haman ko kaling. Wala ko'y tugnaw kaayo diri sa probinsya. Kaya gapuan-uwan man. Mamutang sa kilay. Kilay tapos dari eyelash. Magtaod sa kuan ni guys. Ayan na, okay na yung isa guys dito. Tapos na guys, so ganyan lang siya. May kunting ano lang. Yan na siya.